Kining mga pamahiin or sa ato pa sa mga Bisaya, pwede nga mga patuo-tuo sa panahon nga anaay gitawag og gihaya or anaay namatay or mamatay, parte na kini sa kinabuhi sa mga Filipino before pa niabot ang mga Espanyol ni adtong 1521. Mao nang lisod kaayo sa tangtangon sa kinabuhi sa mga Filipino nganuman kay nakaugat na kini sa kultura ug tradisyon sa mga Filipino. Pero ato ang timan-an nga ang kanang maong mga tradisyon mahitungod anang mga superstitious belief wala kani kalabutan sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao bitaw sa dihang niabot ang mga Espanyol dinhi sa Pilipinas gitudluan sila sa katesismo kung unsay tama nga pagtuo ilabinag sa panahon nga moabot na ang kamatayon sa tawo. So, sa pagtuong Kristiyano or sa mata sa pagtuo sa simbahang Katolika, kanang mga pamahiin mugna lamang sa huna-huna nag-create po sa tao based sa iyang kultura. Wala na siya kalabutan sa pagtuo nga atong gihuptan isip o sa Katoliko. Nganuman, kay diha sa kamatayon, ang pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nagtudlo kitag realidad. Dili mugna sa hunahuna o dili mugna lang sa ato ang experience sa mga nangagi ay kung diin naka-create mga butang nga wala ni haom sa realidad. So diha sa kamatayon motuo tag sa dili or muuyon tag sa dili mahitabo gyud na. Ug diha sa kamatayon wa tay laing saligan gawas lamang ang Ginoong Dios nga atong gituuhan o gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kanang dili pagkaligo sa panahon nga naay gihaya sa ato ang balay or sa balay sa usa ka tawag ini namatian. Again, part na siya sa superstitious belief or kanang mga patuo-tuo sa panahon nga mahitabo ng ang okasyon kanang naay gitawag og mamatay. Actually, again, wala na kalabutan sa pagtuong Katoliko. Ug walay tudlo ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nga bawal maligo kung naay gihaya or naay ihaya nga patay. Actually, ang origin magud ana, ang moingon magud sila nga bawal ang pagkaligo kung nagihayang patay. Ngilad daw kuno na. Pero ang tinuod ana mga sir ug mga ma'am, nganong di ta paliguon tungod kay pulaw ta. Siyempre, kung pulaw ta, kung maligo ta, madaot yun ang ato ang mata. Pero again, wala na siya kalambigitan or wala na siya koneksyon sa pagtuo or sa laing kinabuhi nga naay koneksyon ka ng patay ug kita. So, mo na nga dili na siya appeal sa ato ang pagtuong Kristiyano. Bawal manghinlo sa panahon sa naigihaya ang patay. Kung ato ang sundon ka na nga lohika, ngilad nga manghinlo tungod kay nadiha gihaya ang patay, mahulog nga kung ang patay hayaog usa ka buwan, watay ligo, watay gitawag og hinlo. Ang mahitabuan na mas una patang mabaho sa patay. Okay man tong patay kay na may formalin nga gihaya sa tong atubangan, pero kita nga naglamay, di gyud na mahitabo nga di ta manghinlo kay mabaho ta. Mas una tang mabaho sa gitawag og sa patay. So again, part na sa superstitious belief ug wala ni kalabutan, kalambigitan sa tao nga namatay na ug di po na makatabang sa kalag sa namatay ni anang maong gitawag og gihaya. So buti pa sabot, purely external, purely imagination, and purely kana bitaw nga mugna lang sa tungon-huna kana nga panahon. And again, wala kalambigitan sa kaluwasan, wala kalambigitan sa epekto o wala epekto dito sa tao nga gitawag og namatay na. Ang pamahiin wala gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, gani na apay pagbawal niya na o gagidid-an ta sa simbahang Katolika nga mohimo ni anang mga butang nga hesupa kana sa usa sa mga sugo sa Dios nga siya lamang ang ilhon. Nga naman tungod kay instead of mag-focus ta dito sa pagtuo sa Dios, dito na hinuunta sa mga butang again walay kalambigitan sa kaluwasan sa kalag ug walay kalambigitan nato nga naglamay ni anang maong gitawag og gihaya. So buot ipasabot kanang maong mga pamahiin wala na koneksyon sa atong pagtuo ug kaluwasan sa kalag. Ug wala pud ni epekto ni anang maong namatay ug kita pod nga gitawag og naglamay. And at the same time, ang epekto mahitabo lamang sa diyang kumubuhat ug mutuo-tuotan ni ana, wala na hinuon ta ni tuo
sa Ginoong Dios dito na hinuon ta nagsalig sa mga butang nga kuno ngilad kuno magkatay-katay ang patay kung ato ang himuon na kana. So ang mahitabuan na nakasala kita batok sa gitawag og sugo sa Dios na siya lamang ilhon, wala ni lain. So makasala na hinuon ta og mortal if in case nga ato ang ilisan ang Ginoong Dios dito sa mga butang nga ato ang gikahadlukan dito sa mga butang nga diin dito ta nahigot kung baga. Instead of mag-ampo ta para sa mga kalag sa mga nangamatay, dito na hinuon ta sa mga patuo-tuo nato nga gitawag og gibuhat. Ang kinahanglan sa taong namatay na mao ang pag-ampo. Ngano man kay ngatong pagtuong Katoliko dili sama sa ubang mga sekta nga ang kamatayon cessation of existence, no. Kita mga Katoliko, ang atong pagtuo, ang kamatayon mao lamang ang panagbulag sa lawas ug sa kalag. Sa dihang mubulag ang kalag diha sa lawas, mahitabo ang kamatayon. Ang lawas, Ecclesiastes chapter 12 verse 7, muuli sa abog. Ang kalag muuli sa Dios, Ecclesiastes chapter 12 verse 7, ug mahitabo kanang giingon nga particular judgment na sumala pang San Pablo, ingon pa niya nga gitugutan ang tao nga mamatay sa makausa lamang ug tapos niya na hukman siya. Hebrews chapter 9 verse 27. Unya ang paghukom sa tao, Revelation chapter 20 verse 12, pinaagi sa iyahang binuhatan. Kung nakabuhat ang maong tao, samtang buhi pa, ug sala nga ikamatay, may impyerno siya. Anang giingon nga ikaduhang kamatayon, Revelation chapter 20 verse 10. Pero kung makabuhat siya og maayo, nya naa siya na, sa estado sa grasya niya, namatay siya, nabayran niya iyang mga damyo sa iyang mga sala, mga malangit siya. Apan kung nakapangayo sig pasaylo sa Dios, nakadawat siya grasya pinaagi sa mga sakramento, unya wa niya mabayari ang mga damyo sa sala nga iyang nahimo samtang siya buhi pa. So pagkamatay niya di siya pwedeng maimpyerno kay nauli naman niyang relasyon sa Dios. Di pud siya malangit pa tungod kay naama siya mga damyo sa kinahanglan niyang bayaran. Samo na mituo ta sa luna or estado nga diin na didto ipahimutang ang mga kalag ug ulayon sila, limpyuhan sila katong mga damyo sa ilang mga sala samtang sila buhi pa kaniadto, limpyuhan pinaagi og kalayo nga sumala pang San Pablo apan kun masunog kini mahanaw kini kaniya apan makalatas siya pinaagi ni ining maong kalayo. So kanang maong lugar gitawag na sa terminong Espanyol na mga Katoliko nga purgatorio. O sa purgatorio ang mga kalag nga nahimutang dito wa nay kalingkawasan, wala nay kahigayonan rather. Wala nay kahigayon ng maimpyerno. Dili sama sa impyerno nga wa nay kalingkawasan. Ang sa purgatorio wa nay kahigayon ng maimpyerno kay giandam na lamang sila padulong didto sa gitawag og langit. Ug aron mahinay-hinay sa lingkawas ni anang maong temporaryong pag-amtos, mao nang mohimo kitag apil sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo. So kanang mga gihaya mga nangamatay na mga sir ug mga ma'am, kanang mga bula, kanang mga nindot nga mga lungon, kanang mga palamuti sa panahon sa tawag ining haya, okay man na. Pero again, wala na ug di na makatabang didto sa kalag sa mga nangamatay na. Ang makatabang nila mao nga atong pag-ampo, ilabi na sa pag-ampo sa iyahang kaugalingong pamilya. Di na tinuod ka nang moingon sila nga bawal unayon ug pag-ampo, unayon sa pamilya pag-ampo kadto nga kalag sa namatay. No. Ang responsibilidad sa pag-ampo alang sa mga nangamatay na naapi na kauna sa pamilya. Ibisan gani si Kristo sa dihang namatay si Lazaro. Ang nag-ampo dito kang Kristo dili man laing tao, ang igsuon man ni Lazaro nga si tawag ining atong isa sa mga igsuon ni Lazaro, nag-ampo ang Ginoong Kristo. So mao na nga kita ang atong responsibility aron makatabang sa atong hinigugma nga nibiya na niining kinabuhi ang pag-ampo nato para nila. Ug ang pinakataas nga pag-ampo nga atong ikahalad ngadto sa Dios para sa ilang kalag mao ang Santos que Missa. Kay ang Santos que Missa mao kana ang putli nga halad ngadto sa Dios aron kaluy-an ang kalag ni anang maong lugar ug hinay-hinayon sila paglingkawas sa temporaryong pag-amtos nga mao nang gitawag natong purgatorio. So man ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga atong sundon ug atong tuuhan tungod kay kita Katolikong Kristiyano man, so dapat di na ta moadto sa pagtuo pa sa uban kung dili dito ta sa pagtuong Katoliko ug sa panahon nga naana nga mao nga event na nga mao nga okasyon atong hinumduman kanunay ang pagtuo sa simbahang Katolika kay niining paagiha dili kita mahiwi o dili kita ma-derail sa tinuod nga pagtuo ug tinuod nga pagtulunan.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.